So ayaw sa jud mog minyo-minyo no. Kay mga bata pa man mo. Sa inyohang pangidaron karon nga 16 or 15 or siguro ang kuan kay 17 ang pinaka taas-taas nga edad. Dili pa na siya ting minyo na nasabtan. Ting eskwela pa na siya, i-enjoy pa ninyo inyong high school life. Kay once nga maminyo mo, nanatanan responsibilidad sa inyo ha. Labi na gyud og mga anak na mo, di ba? Kay kung ikaw ang amahan, mangita na kag pagkaon sa imong asawa ug anak. Kung ikaw ang inahan, nanak kay anak, bata ka nga inahan, ang imong responsibilidad at timanon nimo imong asawa ug ay imong bana ug ang imong anak. Manglimpyo ka sa inyong balay, maghuna-huna ka unsay lutuon. Lisod kaayo ang